Kapin sa 1.7 milyones pesos nga financial assistance ang nadawat sa 17 ka mga barangay sa mga lungsod sa Katmon ug Sugod alang sa ilang nagkadaiyang mga proyekto. Niadtong Agosto 7, personal nga gitunol ni Gobernador Gwen Garcia ang mga tseke ngadto sa mga barangay kapitan sa duha ka mga lungsod didto sa munisipyo sa Katmon. Kuyog sa gobernador si Kongresista Duke Frasco, representante sa ika-5 distrito, ug Bukal Red Duterte. Sa 1.7 milyones pesos, 1.5 milyones pesos niini alang sa 14 ka mga barangay sa Katmon, samtang 210,000 pesos alang sa 3 ka mga barangay sa Sugod. Ang maong financial assistance gamiton sa mga barangay alang sa socio-cultural activities, renovation sa barangay sports complex, paghuman og tukod og multipurpose building, pagpatukod og concrete overflow og barangay hall ug uban pa. Ang bulahan nga mga barangay naglangkob sa Katmondaan, Anapog, Tabili, Kabungaan, Makaas, Bungyas, Kambangkaya, Panalipan, Agsuaw, Ginabukan, Kanibuang, Baktas, Basak ug Corazon sa Katmon. Apil usab sa mga nakadawat ang barangay Damulog, Kabangahan ug Nahusan sa Sugod. Mato di Gobernador Garcia, hagbay ra unta madawat sa mga barangay ang ayuda gikan sa Kapitolyo. Apan tungod sa COVID-19 pandemic, wa dayon kini madawat. Sa iyang pakigpulong, gipasabot sa gobernador nganong kinahanglan nga ablihan og balik ang ekonomiya, uban sa pasalig nga balansihon niya ang kinabuhi ug panginabuhi sa mga tao basta mutuman sa mga health ug safety protocol nga gitakda sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Alang ni Garcia, usa ka sagrado nga tulumanon ang iyang pagkahibalik sa pagkagobernador ngadto sa tibuok probinsya sa Sugbo ug sa mga Sugboanon. Bisin gobernador karon, sutian kamo. Paningkamutan mo gyud ang tanan. Makining atong giatubang karon, ato dayon kini mabuntog. Mabot ang panahon. Mabot ang panahon, sigura, kung kanus ani mahuman. Pansamtang kita nagatubang, dili mahimo na magpasagad na nako. Kung ngayon po din ako, dili gayon ako makalidog sa akong ipanumpaan. Samtang gipahibaw usab niya ang mga taga-Katmon nga dunay madawat nga 2.5 milyones pesos ang ilang lungsod gikan sa Kapitolyo. Sa maong kantidad, 500,000 pesos alang sa paghimo og nursery sa lungsod nga tamnan og mga utanon, duwaw ug lemonsito. Laing 500,000 pesos alang sa pagpasiugda sa sugbusog program nga magdasig sa katawhan nga mananom. 1 ka milyon ka pesos alang sa pagpalit og vitamins ug laing 500,000 pesos pa alang sa pagpalit og air purification system ug ultraviolet sterilizing lamps nga ibutang sa publikong mga buhatan o edipisyo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.